Kinsa may tag-iya sa hidden treasure nga makubkuban sa yuta. Panalitan sa yuta, dunay nakubkuban nga golden Buddha. O dili ba kadtong mga alahas og mga bulawan ni General Yamashita panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ningon ang Article 438 sa New Civil Code. Ug ikaw gani nga tag-iya yuta ang maka-discovery anang mao nga bahandi, imo na. So kung dinha sa imuhang yuta na kubkuban ang hidden treasure, isip tag-iya yuta, ikaw say tag-iya sa hidden treasure. Panalitan og dili tag-iya sa yuta ang nakakubkob, magtunga sila ang nakakuha sa hidden treasure og ang tag-iya sa yuta. Pananglitan, trespasser. Wa na nanghid sa tag-iya nga mag-treasure hunting siya. Ningon ang balaod, why makuha sa hidden treasure. Kung interesado ang gobyerno nga kuhaon ang hidden treasure, pwede na. Pero bayran ang nanag-iya sa mao nga bahandi.